What's up mga kapadyak? Usa ba ka sa mga tao nga naglisod pod kung asa paliton ang Sunpeed Mars or ang Atomic Covert New Model 2020? Well, in this video, ato na isgutan para matabangan tika, so don't skip. What's up mga kapadyak? Kung bago mo sa channel, ako niyong kapadyak bisdak nga si Dan. Tigi mo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta sud diri sa tong scope sa Cebu City. And kung magpalipay nimong pagbike, well, this channel is for you. Make sure nga nakaklik ka sa subscribe button and the bell button para certified kapadyak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button and let's start. So before we start mga kapadyak, kay part sa aning video kay quick specifications, next kay unsay advantage and disadvantage, and unsay kung insight sa kaninga bikes nga ako i-mention. So sit back, relax, and watch. So quick specs, Sunpeed Mars 700C. So nani price mga kapadyak nga 18,000 pesos to 20,000 pesos. Dira ra siya magduwa yang presyo. Frame set ani mga kapadyak no kay Sunpeed Mars ultralight aluminum frame 700C. Yang fork mga kapadyak kay Sunpeed Mars carbon 700C. Wow! So this is a good bike kay naka carbon pod, lightweight. Good for climbing ni kay mao ni yang pang advantage jud og ayo ang yang carbon frame. And nakadungog pod ko nga kaning frame set niya mga kapadyak kay yang head tube kay naka-tapered na ni, if I'm not mistaken. Kay usa sa atong mga kanang kapadyak nga ni comment po sa ka-video nga nindot daw ang Sunpeed Mars kay naka tapered tube, which is good for its quality. Dili jud siya dali maguba. So drivetrain ta mga kapadyak, yang Shimano kay Claris R2000 16 speed. So okay na pod ni. Front derailleur and rear derailleur, of course, Shimano Claris R2000. Kaset ani mga kapadyak kay Sugek 5008 11x20T 16 speed. So nag-research ko about Sugek nga brand pero wala kay ko makita sa internet. Di ko sweet to aning Sugek. So if namoy naibawan Sugek nga brand, comment down below lang. Yang crankset kay Giancon TD 50 to 34T aluminum. So okay ra pod. Bottom bracket kay Nako sealed cartridge bearings. Ngayang chain kay YBN Speed 8. So wheels na sad ta mga kapadyak. Iyahang front and rear hub kay Solon aluminum quick release. So kaning Solon pod kay I'm not sure kung unsay performance ani pero nadunggan nako sa mga tagiyag Sunpeed Mars nga okay ra daw ning Solon. So far kay wala pa sila gi-fail sa kaning Solon nga hub. So brake group na sad ta mga kapadyak. Kaning brake aning Sunpeed Mars kay naka-caliper brake. So Z-Star R4.0 dual pivot caliper brake aluminum. Kaning akong masulti sa kaning mga brake calipers mga kapadyak kay okay ra man jud kayo ang brake calipers. Lightweight, easy to maintain. Kay kung naka-disc brake ka, prone siya nga ma-disalign nimo ang brake. You have to clean the rotor itself. Ni after clean kay basing ma-wrong nimo, example imo tangtangon nimong wheels jud, imong wheel set kay basin ma-disalign na. So once nga ma-disalign mo ana man na, example mo ning rotor mo nimong kuanang mechanical disc brake. Basta gali nga ma-disalign na, basing mo ana na. So dili na siya maayo. It's hard to maintain, although if sanay na ka, anad na ka, why problema. Pero for me, for a beginner, okay na kayo ang caliper brake kay aluminum and lightweight. Saddle Sunpeed, headset Nako, stem Sunpeed aluminum, handlebar kay SV Mono SM217 aluminum. Wala kay ko sweet, di kay ko sweet aning SV Mono nga brand. Nag-search pod ko, wala pod ko na research. Although if namoy mga Sunpeed Mars nga mga bike, comment down below kung unsay performance ani, okay ra ba ning handlebar nga SV Mono. Ang weight ani mga kapadyak kay guess what? Pause this video para walay cheating. Okay, so ang weight ani kay believe it or not pero 9.3 kilograms. Wow, for that price. Kay imagine na 18,000 with the price with a weight of 9.3 kilograms. Wow. It's like kanang fights na siya sa kaning mga high-end nga mga bikes. In fact, pwede pa na nimo mapa-lightweight if mo change pa ka or upgrade gamay sa imuhang group set. Very sulit na kay mga kapadyak.
So kaning Sunpeed Mars also known for its good paint job. Mura siya carbon pero dili dia kay tungod sa iyahang paint job. So nice pud kay ning Sunpeed Mars 700C. Colors are red, black, and gray. For me, good ni for beginners. Ako jud gibasa, ako jud gi-research yang specs bytes. So, Atomic Covert, new model 2020 with a price of 19,500 to 21,500. So, dira ra siya magduwa yang price or maybe napakay makuha nga discount sa 18,000, same with Sunpeed Mars. Frame ni mga kapadyak no kay atomic alloy, naka-aero type ni siya nga road bike. So lahi jud sila use mga kapadyak no kay kaning Atomic Covert new model 2020 kay naka-aero type road bike niya. Kaning Sunpeed Mars kay if I'm not mistaken kay naka murag climbing ni siya nga type or road bike lang nga simple nga design. Iyahang kuan pod mga kapadyak no kay naka-internal cabling na pod, which is good for aesthetic wise. Yang fork mga kapadyak kay atomic alloy. Okay ra man sa dang atomic alloy mga kapadyak kay stiff siya, dili siya prone to cracks. Safe po siya if kanang mga lubak-lubak jud, pero kinsa man siya mag lubak-lubak nga dan nga nag road bike, di ba? Wala. So, well, depende if adventurous kayo mo sa inyong bike. So, cockpit set mga kapadyak no kay handlebar atomic alloy, stem kay atomic alloy pod, seat post atomic aero type alloy, 6061 nga special series ni siya. Saddle kay atomic pro race RB. So drivetrain ta mga kapadyak no ang usa sa important pod nga part. Crankset ani mga kapadyak kay naka atomic forge 53 to 38 P, 2x ni nga setup pod. Ang chain ani kay YBN 8 speed, same ra pod sa Sunpeed Mars nga YBN 8 speed. So same. Shimano Claris 2x8 ang shifter, FD, RD, same ra pod sa Sunpeed Mars. So more or less nasa sila pagka coincidence nga same sila specs. And diri nasadta sa iyahang brake caliper. So same ra jud kay sila kapadyak mga kapadyak kay naka Z-Star caliper brake. So mga kapadyak, both bikes have different purposes. Kaning Atomic Covert new model kay for me lang kay mas better ni siya pang lusot-lusot sa hangin, pahiwa sa hangin kay iyahang frame mga kapadyak kay aero type. So this is known for short nga mga races kay of course aero type, naka-aggressive form ka, aerodynamic sa limong position, aggressive position, prone ka sakit sa likod. Kaning frame set mga kapadyak sa Sunpeed Mars kay good for climbing ni siya mga kapadyak kay dili siya aero type, good for long races. So if imo ni sila compare, magdepend jud kung asay mo ganahan for long rides or for kanang mga races. Although ang Atomic Covert new model 2020 kay okay raman sad ni siya for long rides, basta anad imuhang lawas kay dili anad makakos nag muscle pain, body pain, inana. And insights na ko ani mga kapadyak no kay for me lang mas okay ang Sunpeed Mars or mas better ang Sunpeed Mars kaysa Atomic Covert new model. First of all, kay naka carbon fork, dako na jud kay ang difference ana. Carbon fork versus aluminum fork, I better go to carbon fork. First of all, kay lightweight, also good for its quality. If ganan jud ka nga pang racing jud, pang rektahan, pang lumbaanay, go for lightweight. Kay kung mag-alloy man gud ka, although ang alloy kay makabsorb sa duog ka ng mga shock, pero bugat man gud siya, maglisod ka kanang decrease og weight once nga mo upgrade ka. Labaw na if mag-decrease ka weight, ang makaabala jud nimo kay ang iyahang fork mga kapadyak. Next mga kapadyak no kay ang Sunpeed Mars food kay aesthetic wise mas ganan ko. Although ang Atomic Covert new model kay astig man jud kay tan-awon kay tungod na ka aerodynamic nga style, mulusot jud sa hangin. Okay ra man sad, pero I prefer Sunpeed Mars if mo magduwa-duwa mo
Sorry sa mga atomic Covert new model users. No, kay for me, mas ganan jud ko Sunpeed Mars kay lightweight. Mao jud ni lightweight plus naka carbon fork asa kana and also naka taper diyang head tube. Well, ako ganan man sad kog mga aero type kay astig manggod tanawon nya kanang mahalon tanawon ba, mahalon tanawon. So for me, mas important ang mga group set mga kapadyak. So go for Sunpeed Mars. Ang disadvantage lang sa Sunpeed Mars is that sana ilahang kanang known nga mga brands or trusted brands nga group set. For example, kaning crankset niya, iyahang front hub, rear hub, iyahang brake set. Although okay naman ang brake set, Z-Star, daghan sa itigyo sana tested na pod. Kanalang crankset or ang kiniyahang wheel set. And iyahang advantage pud mga kapadyak no kay iyang weight, carbon fork, okay na sad ang claris, and I think nindot po iyang paint job aesthetic wise. Also, let's go to atomic Covert new model. Disadvantage kay naka-alloy iyang frame which is paka-downgrade jud. Same ra po dihang hubs kay unknown po dili kay siya sikat. Iyahang brake set and mas maayo if ilang gi carbon ang uban parts pod no kay total naka aero type ni siya so kailangan bawasay jud og kilo. I think ang advantage ani mga kapadyak kay naka atomic alloy nga aero type road race and naka internal cabling na pod. Although yang internal cabling pod ganan ko kay aesthetic wise okay ra man sad ning atomic Covert ni model, walay problema. Depende ra ninyo kung asa inyo piliyon ang atomic Covert or ang Sunpeed Mars. Sa mga Sunpeed Mars o atomic Covert new model 2020 users, comment down below para makaibaw sad ta kung unsa ning mga experiences, unsay advantage, disadvantage. Like, comment, and subscribe. Like if naganan mo ning video para makaibaw pod ko if nindot ra ba ning topic. Comment if na may suggestions, questions, feedbacks or ganani bike check para ato na himo og video and ato na istoryahan. Subscribe if wala pa mo ko subscribe kay daghan pa jud tag i-upload na videos. Again, I am Dan, your Kapadyak Bisdak. See you in the next video.